si Ruby, ginaingon, wa ko siya iluga. Naluoy lang ko niya kay imo siyang gibudhian. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Mao pa day dita, gibuwagan ka sa imong uyab? Tablarag yung gibuwagan ko niya, day. Kay iyan naman kong kilikayan. O, nakabati kong istorya nga mahilain ako na siyang uyab. Daan pagid ko. Daan juga tong Roland. Nga wa gito'y gusto nimo. Igo ra ka atong gisakyan kay nagpakita man sa kang paggusto niya gud. Pahitaw, eh. Yan na rin ba kung nahilaptan o ganangan? Na, kana mo'y dakong sayop nimo. Kay imo man dayong gitugyan ang imong lawas. Mabugsanon man siya, be. Na, Anya, wasad ko makabalibad kay nahigugmaman ko. awa na kay laing mahimo ana. Gawas nga, kalimtan na lang nimo siya. Si Alvin na lang, uy. Ako man siya gusto na ako. Sugto na lang to na ako, uy. Huy, sugto nimo siya bisan wa kay gusto. Unya kung makakita ka og laing lalaki nga makagusto ka, imong buwagas Alvin. Oh, oo, mugid ay mahitabo. Uyabon ko lang una siya, aron makalimtan ako si Roland. Kaluoy sang Alvin, uy. Kaluoy pud sa lalaki. Nga akong gihigugma. Nga makauyab lang unya og babae nga way gusto niya bisan gamay. Mao bagaw? Uyab na si Alvin ug Dita? Yes, si Dita, oy, dili Dita, noon sa mga. Dita? Oo, So, dapit, Dita? Dita, angan, dili si Dita. Dita na siya. Dita din na siya? Oo, oy, Oo kung nga tawagaw naman. ay, nagkuyog na silang duha, nagditaon, bida, bugha, aron tong akong amigo ato nimo. Ay, amiga ron, to amiga ni mama, bugha to ron, katila ron tong kuan sa akong amigo pod, ha? Haskang tabukar ba ng iyahagaw? Nga, taas pag yung kayo? Taas, sus. Taas ko kay Rughuyan ba? Tanawa ron. Yayay yus dita ron ane. Haluoy ako'y naluoy ni Alvin. Bobay, gusto niya si Dita. Porbida, no? Kung may gusto dita ni Aldwin, Aldwin o ni Alvin? Alvin! Alvin. Si Alvin, imo man ang anak. Kaya po ng alkansi tao. Ang mama ni Aldwin si Lisa. Isuon silang princess. Oh, lagi. Okay. Lagi. Alkansi gid siya kay babae man siya. Basta kay bugha gyud Toronto siya gaw ba? Gawari. Grabing kilibati na kong kalipay, day. Lami, aday, uy. Yay, kay naangkon ko na gid ikaw, day. Tinuod, mas takong imuha kay sa kang Roland. Mau ba? Pero, siya pa maghihapon ng akong gihigugma. Ay, malimtan na ni mo siya, day. Malimtan na ni mo. Dali, be. Usbanti ka. Aron malimot di ka niya. Lain na sad nga style. Tuwad-tuwad style na sad ta. Dali. Ay, Dali, tuwad, talikod. igo na tingay ko eh. Sakit na kayong ako. Padi na ka? Hindi na tingali to eh. Nagdugo oh. Usban pa yun ko nimo. Manggawas na ta din hiyoy. Nagmuni-muni na mga ikuganiho ako katingog. Yay, lami apaunta segunda da. Ay, wala kay ko matagbaw kay love good tika good. Manggawas na lagi ta din hi. Sige na, Alvin. Sa day? Bisang naigo na kas kang Alvin? Tual gihapon ni Roland imong hunahuna? Ha? Ay, takot ako niya bayot. Uy, love man good na ako siya. Bilib sa gyud ko nimo ay ang ubang babae tao nga maigo nagdako ay may gugma man dayon ba? Dili magdugay-dugay, sugot ra dayon. Pero ikaw lahi sang kano? Okay naman sa gudong kang Roland. Basta kay siya pagid gihapon ang nias kong kasing-kasing yut. Siya pagid gihapon. Kana tungod kay nahingapin mo gud imong gugma Roland. Pero nasayod ko mawili ka na sa mawili kang bubiya ni Alvin day sa maabot ng mga adlaw. Kana mo nay akong ipadiguro nimo day dita.
nagtuo ka nga. Mawili ko nimo. Mas may pang mabalik ko sa Cebu. Magkita na si Dita to. Makibalik ko niya. Balikan ko ang una kong uyab nga maus Dita. Roland? Ikaw ni ah? Nabalik naman lagi ka? Asa bang babae nga imong gikuyukan sa Manila, ha? Wa na siya na. Nagbuwag na mi. Nakigbuwag ko niya. Huwag niya ako dahi. Ibalik ko. Aron makigbalik ni mo dahi. Ibalik tayo katong relasyon dahi. Dita. Roland? Salamat tayo nga nakigbalik ka na ako. Dita. Kana tungod kay ikaw paghihapon ng akong gihikok mahangtod karon, Roland. Ikaw paghihapon ng akong gimahal o gihikok. Salamat tayo. Salamat. Tigang salamat. Yap. Cry. ko niya kay nagbalik sila sa iyang unang uyab. Buang taon na si Taoy, paragaba taon. Nidako at tagis iga-iga ra, purbida. Ay, dako na na, musas. Plukon, giring bayhana. Surrender na kong Dita. Kay wag niya siya gusto na ko bisag gamay. Mas may pagkalimtanan mo siya, oy. May mong panguyaban, no? Ang babae nga, may tinuod na mahal ni mo. Kinsa man, si Ruby? Ha? Oh, Ruby Mga palibot niyo ipasabot, bay gari? Oh, Hindi mo bayken. igagaw? Oo. Oh. Mismo ikaw sayod nga nako kay na siya gugma ni mo. Padi imo lang gibalwala, di ba? Tungod kay hingapin ang imong gugma ngadto kang dita, di ba? Sige, si Ruby Dita. na lang akong panguyaban, oy. Di lang akong Dita, oy. May pa. Di na ko niya. Ako ang angay mo pasalamat ni mo, Alvin. Kay nidigagit ka na ako. Mahal ta kaayo ka. Pero to amang ka nahigugma sa akong amiga nga way gusto ni mo. Di na ko niya, oy. Pugso na ko siya sa paglaksi sa akong kasing-kasing. Di na ko niya, Ruby. Akong isaad ni mo. Nga ikaw lang ang akong mahalon hangtod sa akong kamatayon. Ikaw lang og walay lain, Alvin. Motel? Oh, gusto ko nga sawaan tang doha ta kagugma sud sa motel. Sawaan ang duha ka gugma? Kay ngano? Nahigugma daay ka na ako. Kuan kining Ayun na pagtubag. Naibaw ko nga wa pa mo duti sa mong kasing-kasing ang akong gugma. Oh. Apan naibaw ko. Makatun ka na sa pagmahal na ako. Sige, masagot ko karon. Sa gusto ni mong mahitabo na to. salamat, Ruby. Taxi driver. Chef. Iyon ang miog labing duol nga motel. Wali pilit si dito. Ikaw lang ako pakaslan, Roy. Gibuwagan ko og balik si Roland. Kay nahilaptan ako noon ko ni Alvin. Dili siya magkadawat nga. Nahilaptan ko ni Alvin, day. Yang sa may tuyo ni mo ini mong pag-anhi karon. Ni ako. Aron sudyaan ka. Ha? Amiga man nun tata. Pero imong giilog si Alvin na ako. Makigbalik na lang unta ko niya man. Apan imo siyang iuyab.
Traitor ka nga pagka-amiga, day. Wagi ko'y nakitang sa nga nahimo na ko diha nimo. Buwag na mo ni Alvin. Naluoy ko niya, mong gisugot na ko siya. Ug labaw sa tanan dita, nahigugma ko niya. Wa ko siya ilugag gikan nimo. Ikaw ang sad-an nga nung natakli ang iyang gugma diri nako. Ikaw ang sad-an dita. Yupi. Nagbaon og dakong kahiubos sa dita nga mibiya sa among bahay. Siya ang sad-an sa tanan nga nawa ang gugma ni Alvin niya. Wa ko iluga si Alvin. Kay gipanguyaban man ko niya. O gisugot ko siya kay nahigugma sa ko niya. Basta kay wa na ko siya iluga. O kato mga kasama ang kaagi ni Rube, dinhining tulmanon. What's the style? Wa siya iluga style. Di maamin ang damdamin